Naglagot yun ko. Ako'y amahan. Tawagod ko di maminaw. Ato na maminaw niya, nga di niya anak. Oh. Tagaan nililiwa ng ulos baboy. Ha? Be, kasi pasultiyo ninyo, kamong naminaw niya, kamong nananaw. Karon, be, ako'y pursuso nga amahan. Na akong anak tawgon, dili maminaw, ato maminaw niya. Oh. Anak niya, anak, maminaw niya. Ikaw ay nagbuhat. Pero ako ay... Karon, unsa man ko pagkamahan, ako nakugwa? Ha? Saksi dyan mo nananaw. Ano yung mga silingan ko? Saksi ni. Kung tanawaran na siya, itagaan ko yung hiwa ng baboy, ulos baboy. Oh! Ikaw. Ginoon. Baboy. Ikaw ay nagbuhat. Pero ako ay nagpahimulos. Unsa? no, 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 no.